Sa gusto mo experience sa pigeon watching sa Venice, Italy, dili na kinahanglan mo biyahe pa dito kay mamahimo kining masaksihan sa plaza sa Valencia sa Negros Oriental. Samtang ila-ilahon sab nato ang babae nga nahimong fairy godmother sa mga pati. Pinaagi ni report. Sa plaza sa Valencia sa Negros Oriental, libreng makalupad-lupad ang mga pati. Sila ang naghatag og lingaw sa mga tao nga nabihag sa daw magical nga talan-awon, ilabi na kon saburan kini sa pigeon feeds. Gani gipakisama kini sa ubang turista sa Venice, Italy, Valencia version. Ang mga pati ana magpuyo sa kakahuyan palibot sa plaza. Diin nadiskubrihan ni Alegria Olasiman nga maoy nagsilbi nila karon nga fairy godmother. Gibansay niya sa pagtawag ang mga pati aron pakanon pinaagi sa pito o whistle. Tulo ka higayon niyang saburan og feeds hangtod na ana dakini nga matagtingog sa pito moduol ang mga pati. Day niingon ako nga sulay ko nung nag-whistle, so pagkasunod nga day na kung pakuan nagsugod na ko gamit sa whistle. Oo. So dili pa sila kuan hantod sa ngadto kabalo na sila nga pagpito na ako pagkaon na mura maghabituan. Mutuon na sila. Oh, muduol na sila kay balo na sila nga feeding time na. Voluntaryo ang pagatiman ni Alegria sa mga pati gamit ang kaugalingon niyang kwarta. Samtang inanay nang nakaabot sa mga taong nakadayeg sa gihimo ni Alegria nga miabag usab kaniya sa pagpalit og pagkaon ngadto sa mga pati. Ang tanan nga madawat niya all accounted sa mga resibo isip pamatuod nga gipalit niya og mga feeds alang sa mga salampati. Bason po na sa pinagi ani bason na apoy dagang mo tabang og support nga para mapakaon ang mga pati kay ang usual manggod mo ari nga mga tourist mo ibutang ra sa ilang palad para patok-tok dayong para pictorial ra. Ang relasyon sa mga pati og ni Alegria nagpakita nga ang kaluoy mipatigbabaw dili lang sa mga tao kundi apil sa tanan. #SpreadKindness. Kauban nilang Godfrey Rillian og Alfonso Bliss. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.